A day in my life as a dalaga nga nabilin sa balay. For today's video, ang content yun naturo no, kay wala dyan ta sa balay guys, kay na-monetize naman ta sa Facebook. So man na to guys, ato ana dyan ni siyang hikutaron no. So unsa pa man di ay ni, magkuha na ta og tin number diri sa tagom. So, mao na to guys, counter 187 ang akong number niya. Mao na to. Nana ko dire guys, humanan ako guys. Kauli na dayon me niya. Grabe kayo, kayo ni mga naitabo sa mga karong adlaw guys. Sanawa, naguban me. Gisuyop na lang ni Uncle. Gisuyop na lang John. Kay grabe, wala na gasolina guys. So, moto, nagbiyahe na po mi. Grabe, nagsige na lang dyan may kinatawag guys niya. Grabe, problema no, kay dili man ma-open ang iyang iCloud guys. So, mao na tong nahitabo. Nag-contact na po mi. Unya, diri na po mi. Nangato na po mi rin sa paayuhanan og cellphone guys. Ya, dugay-dugay dyan mi raano niya. Wala ko na video kay dakan magugtaugod. Nauwaw ko ba? Ya, moto, naglakaw-lakaw na dayon mi. Ana, grabe na kagoto mga alas 2 na ni guys. Nya, moto 3. Nung food trip na tanong. Direta sa tusok-tusok guys para makasave to. Muna to tanawa. Grabe, hab-hab. Hab-hab padira. Kay grabe na kagotom no. Dili na ma-explain ang kagotom. Grabe na dyan. So mga tanawa. Grabe na dyan na mo kaon-kaon ra guys. Taas-taas yun siya nga kaon-kaon no. Kay grabe tanawa. Giipitan na nadra sa umpang pagkaon. Kay grabe na kagotom. Kaya pag humandahan yung gisubaw-subawan di ay tanawa oh. Tanawa kay nag-shake-shake man. Nag-shake-shake pa man niya hasta kainit. Kaganina rin nag-bayas-bayas yan. Nag-shake-shake. Karon gikabuhi na. Naglabad na. Grabe na ang ulo. Galabad na kaayo. So, mga to guys. Tanawa sa na ninyo na among mukbang draa sa pagkaon-kaon na mo. Ya, mao na to guys, pag humana mo og kaon ang uli ni menu niya, perte kaulan niya pagsakay pa na mo og bus dra guys, kay naulanan pa mi. Grabe jud. So mao na to. Oh, dra di ba nagtanggal na kimpit kay gilabdan ang mga ulo nakatog na. Mao lang to. Bye-bye.